Hey guys, nakita no ito'y nga muhagog pareha sa tao. Tanawa nyo guys ha. Ako i-share sa inyo guys. Ang binakong tao nga ni hagok mga guys. Doy mga guys no. Pumagi na siya mga guys. Ang upan wala man.
Wala man siya mga guys, di man siya maghagok. Hindi siya gaagok mga guys. Sasani guys, dili. Duha po. Wala to siya mga guys. Hindi nakatulog si Ikar sa hagok ni Puko. Una si Puko nakatulog. So, inana mga guys, napaday tao na inana. No, ipod ba mga guys, no? Matug na mi ani kay among pukaon si Pukang. Kay kami na po ito puli-puli na Una sa kami. tulog. Thank you for watching.